Buntag kaning mga igsuunan ang atong minsay karon kasaysayan sa kahadlok bahin sa Apocalypse. Ang Apocalypse o pinadayag mao yung ngalan sa katapusang basahon sa Biblia nga gisulat sa naghinapos ang unang siglo tungod sa matag naong kinaiyahan og likanhon nga kaayong pinulungan ni ining basahona ang aktibong apokaliptiko gipadapat ngadto sa usa ka matang sa literatura nga nagsugod. Dugay na una pa gisulat ang basahon sa Biblia nga pinadayag ang mitolohikanhong mga simbolismo niini nga literatura mibalik pa sa karaang Persya o lapas pa nianang panahon na busa ang The Jewish Encyclopedia nagisgot bahin sa Babylonianhon gayud ang kinaiyahan sa kadaghanang mitolohi kanhong elemento nga gisagol niining Hudiyohanong apokaliptiko nga literatura. Ang Hudiyohanong apokaliptiko nga literatura milambo gikan sa pagsugod sa ikaduhang siglo ngadto sa katapusan sa ikaduhang siglo. Nagsaysay bahin sa rason niining mga sinulat sa usa ka eskolar sa Biblia. Misulat ang mga Hudiyo nagbahin sa tanang panahon ngadto sa duha ka yugto. Ania kining presenteng panahon nga bug-os sa daotan. Busa ang mga Hudiyo nagpaabot sa katapusan sa mga butang sumala niana anaa ang panahon nga umabot nga mahimong bug-os maayo ang bulawanong panahon sa Dios nga diha niana pakigdait, kauswagan o pagkamatarong sa unsang paagi. Kining presenteng panahon mahimong ang panahon nga umabot ang Hudiyo nagtuo nga ang kausaban dili gayud ikapatungha sa tawhanong ahensya o busa naglaom sa direktang pagsalga sa Dios. Ang adlaw sa pag-abot sa Dios gitawag og ang adlaw sa